Ako date na day ko i-comment ato kato ganing nag-viral nga kuan kanang si Habibi nga iyang gipost ang bata unya pagkahuman ni ana siya nga dili magpatugag-tugag anak og dili makaya tinuod ba ana iyang gisulti ay nga kanang kuan kanang unsa ni wala man to siya nag-ingon jud nga dili jud mga anak siguro na misunderstanding lang pud sa mga tawo nga naminaw ang buti pasabot ato niya nga dili magkanang kuan dili manganak og kanang daghan kay ang mangkaluluoy ang mga bata tinuod man na kay nakita nato no sa kuan sa panahon karon nga pati yung lisoda ang uban moingon nga ay wala na dili na ta magkananak daghang mang solusyon nga kanang maglambing-lambing sa bana example magkontrol ana ba magkontrol na may mga mapalit diha sa parmasya nya usapod kanang ako pun bitaw sa akong mga anak moingon man ko na uy ayaw mo panganak og daghan kaayo kay lisod karong panahon na ako upat ko na kabuk akong anak naglisod pod ko kay ang akong gipadalhan left and right left and right nan pod tinuod man na kay naa po koy nakita daghan ko nakita ana nga ang mga bata gani kanang kung sila kabuk 8 or 9 unya pagkahuman naglisod sad kanang ang luoy ang mga bata ang kana jud kanang pangpamisti kanang ang pang kuan kanang usani kanang pag-eskwela unya example gusto sa bata nga mapalit ato dili gani mapalit kay naagian nako na nya kana jud magsakit gani kanang magkasakit mo jud ay pinaka kuan kanang problema kaayo kung wala tay kwarta unya pagkahuman ana kanang wala ba may lantag na mo pahulam nato ug wala mo pahulam mo nang kato iyang gisulti nga kanang dili mag-anak-anak gani og kanang dili ikakon tinuod man na bisan ako sa akong kaugalingon daghan kay kog anak mo nang akong gipadalhan left and right jud ko kay kung isa pa to duha akong anak dili ko magkalisod sad pero blessings man na sa Ginoo mo nang nalipay pud ko bisag upat ka buka kong anak daghan kay kog apo pero nalipay man pud ko kay kuan kanang unsani malipay pud ta bang gilikanan munang dili lang ta masuko kang Habibi kay nagistorya raman na siya sa tinuod wala man jud siya nagingon nga kanang unsa jud siya nga kanang unsa ni wala man siya ingon nga nang lait gud nga unsa nga lait jud siya nag-advise raman siya tama man to kay iya man po nang naagian kana lang kung dili lalim bukuan labi na ron nga kanang mahal kaayong mga palitonon naabi tay uban kanang ang uban gani kanang naa sa karsada kay kung wala man asla nanganak na sila gisa di magkalisod di ba na mga bata daghan kinakinilimos anak jud mo nang karong panahon na bisag unsaon ba nato paningkamot igo ra gyud ta makakaon ana makabistig ginagmay dili na gyud ta mo haruhay ani tungod sa kalisod sa mga palitonon ug tungod sa ka-krisis jud ana lang og hinaot nga wala koy masuko nako basta ang akong gikasulti ako wala ko nasuko ni Habibi kanang tama to iyang gisulti pero wala lang niya jud na siguro nabuhi to niya nga istorya pero wala jud niya ba ambot pasabot jud ato niya dili jud to ingon nga ayaw mo pag anak-anak ambot pasabot ato gamayon nga anak mo na ang akong nasawnaw na siyempre naaka sa kanang video burag wala na gani kay mahuna-hunaan gani nga istorya mo na alangan man pud magbasa kinahanglan man jud kung isa ito gisulti sana sa tungunaw na karon moy atong gisulti di ba o kana lang hinaot wala po'y magbasa ko wala magbasa ko kay wala pa po'y mga followers o viewers thank you.